Okay, good morning mga kapaps. So, buntag na. Tanaw na to ang kuan. So, nahuman na to akong gitiwas nga pangkuan sa iso, manok. So, first day nila karon. So, kagahapon sa hapon ako nilipalit. Mga alas 4 na siguro sa hapon. So, muna yung mga kapaps, oh. Atong broiler nga chick. So, pwede kayo mga kapaps kung amoy lugar sa inyo, ha. No? Luna nga pwede ninyong kakuanan. Pwede mo buhi-buhi og broiler. So, nga nila nga paagi. Himo mo gamay nga kulungan para silang brooding period, kay sa piso pa ni sila kinahanglan gyud sila sugaan. Di mo gani sila makalahutay kung walay kainit ngayon kuan, kay nag-need pa man sila og mainitan ng ilang lawas. So kinahanglan sa sugaan mga 2 weeks siguro ayan ato ni siya i-transfer. So try sa kuan gamay lang, 12 lang sa kabuok, kay after 2 weeks magpalit na puglain. So mas maayo mga kapaps kung gamit mo kanang tipaka or kaning uhot sa humay nga bugas. Nga ni kay advantage man gud siya, kay aside sa kainit sa bumbilya o sa suga, ang kini manggong kining tipaka kini siya init pud ni sa ilaha. Kahatag og kainit sa lawas sa piso. So, kung ganahan mo, pwede kayo. Pang personal nga konsumo, pwede po mo baligya kay dagan-dagan nun ninyo, mga 50 piraso nga piso. Pag dagkuha na, pag harvest, mo income na po na sa ginagmay. Mga mo income na nag 8K pataas. So after dire man ako na sila i-transfer. Ano siya? Dagko na sila, dire na ilang ulo mugawas. So kini nga kadakon nga kulungan. So sudlan po na ako nig mga 15 heads. And ang isa kining isa. Ano siya? Kung inyong mabantayan, so kawayan na lang akong gikuan. So kawayan ang screen ng green screen sa salog. Kaya kini medyo expensive siya, kay mahal man ang green screen. Gilibot na ako green screen tanan. Medyo expensive man, mas makatipid sa kawayan mga kapaps. So kung na mo space diya sa inyong lugar, pwede kayo. Pwede niyo mabuhian. Katabang na po sa konsumo. So, simpleng kuan lang ni, simpleng kalingawan mga kapaps. So first day nila karon, ato ni siyang i-monitor mga kapaps. Ani mo ni akong area mga kapaps, nagi kuan nila. Actually magdugang pa ko lain na pod nga tulungan. Magdugang pa ko ngunani. Kana siya kay after manggod nga mabalhin sila sa dagko nga kulungan, magbutang na po kog lain nga piso para mag sunod-sunod sila. So that's all mga kapaps. No? Maayo day nga or pwede day ta makabuhat or ingon ani nga paagi kung natay space sa ato ang gipuy-an. Pwede kayo. Hello Kisha. Hi guys. So nabot tay native. Mga Bisaya nga manok. Suroy. Binuyan lang nako. Tara.
Yung nani diri sa among probinsya mga kapaps, mga mamsi. Hello, Lai. So, maulan diri sa amo, maulan no? Tubig. Kusog kayo ang ulan kagahapon. Kagabi. So that's all.